Mga nag-car shot o nag-inom sa sulod sa sakyanan sa uptown area sa Cagayan de Oro City ang nadakpan sa LGU. Ano ang report? Naaktuhan sa mga personahe sa Regulatory Compliance Board kon RCB sa Cagayan de Oro City LGU kining pipila ka mga batan-on nga nag-car shot o nag-inom sa ilang sakyanan nga nakaparada sa may uptown area sa Cagayan de Oro City. Taod-taod na kunong nabantayan sa RCB ang modus sa mga grupo sa lugar. Ubos sa MECQ, ginadili ang panagtapok aron malikay ang tinakdanay sa COVID-19. Even ang mga security personnel sa Pueblo, na bisita niya, and then ang RCB, musuroy niya, munang naay madakpan yun. Gainom-inom na likod sakyanan, magparking lang. Samtang nasapunsab sa RCB kining mga kalalakinan nga nag-video okay og nag-inom gawas sila mga panimalay. Nakalapas sa mga dinakpan sa City Ordinance number 13855 o Community Quarantine Ordinance nga dunay multa nga 2,000 pesos alang sa first offense. Kung di sa damutabang, mo nang resulta, madugay gid ang atong quarantine status. So ang ako nyo lang nga, gamay nga kaning pailog, gamay nga pasensya, malikayan or malampasan ra nato ni tanan. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.